Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Repros! Rabros! Latigo! Latigo may mga tunog. Ugon maigo ka ni ini Prinsesa Hestia. Mudot sa imong mga bukog ang iyang mga tunog. Mag-amping kong dili masaban sa mong espada. Kay tingarig mamatay ko sa dayon. Kinahanglang ako ang makasabad ni Hestia. O kung mahimo, tikasan ko siya o mailog ko ang espadang itom. Angin tatagos, anaan ni Prinsesa Hestia ang espadang itom. Nakakita ko! Huwag ka mahadlok. What? Gusto ka bang latiguhon ko, Rakosalem? Amat, nakaliyay ko. Ha! Kini! Dili ka na makalihay ni Ene! Napasok ko kaya! Nakita mo ang akong gibuhat ni Rakosalem? Wa ko malisang. Mas malisang kanining akong gikuptan karon tungod kay mao kay nang makapatay kanimo Bertagos. Pagbantay ko, kadili ko maigo si ang lati ko ug dili ni mabira ang espadang itong. Say kita ka, maayuhang mo pusing ni dekorasyon na. Oy, maayo man din na siyang magamit og espada. Ay, hinumduming sa pagkapagkakita lang dekorasyon. Ako nakailan ako nilang daan. Siya baga Prinsesa Hestia. Tungkol sa giason ni Amon kanako. Ay, tuod dahil sa... Pero bantayan lagi nato bantayan lagi nato dahil lang ha. Kaya kumapikir ka sa dekorasyon sila para exam ka. Doon ako'y kumut-kumuton. Ahay! Karo hagon sa kumoton ni Maay. Ako'y sulti ni mo. Ang saman. Ilmo ba ako? Lusindo aba po. Lulita pundok. Bangaon na tadi ha. Oy, pagdul tapuli anang sigsagit ni mo anang mga tawan na say. Dili na lang be. Bantayan na to ang pagpakig-away ni dekorasyon ng sa demonyeta. Mga bato sa palibot. Paglupad ka mo pinagi sa limpos ka kong gahom. O batuan nyo si Luminos. Ang mga bato nanglupad. O ingon sa tabangan ko nila sa pagbato. Marlo, kikini si Alastor. Pues, kini ang imo Alastor. Naigo sa espada ang agong Wala siya maglayok. Pero nasayod ko, buhi pa si Alastor. Ang sama kaniyang hari o dautan, patyon pinaagi sa espadang itom. Dili ang imo. Ay ko kanina ako natin ko! Si Prinsesa Hestia, anak kaniya ang itong espada. Naigo si Prinsesa Hestia! Aduan ko si Prinsesa Hestia! Seka! Daan ang buhi ka pa yun! Ni Abab! Nasamat ko. Kasakit sa latigo. Kung nidot ni sa kinahilat man sa akong paanit. Huwag dili kay panit ra ka na, Hestia! Nilapos pagyod ka na sa imong bukog! Prinsesa Hestia! Luminos! Samplad ka! Prinsesa Hestia! Luminos! Ang akong kurasyon sa kong kinabuhi! Luminos! Di ko mahimo pasagdan ko ikaw, mahal. Ako makig-away ni anang Bertagos! Oy! Ang nagpakahirong magkubat! Kita ang magtakos! Oh! Luminos! Pakunawa! Buhi
espadang ka! Kinahanglang patyon ko si Bertagos! Unaon ta sa pagpatay si Bakunawa! Tungod kay may mong bakuha pa ni Bakunawa ang imong espiritu! Amahan ko, Hari! Gusto si Haring Salamis! Ako makadaot usab si Bertagos! Ako'y bahalang Bertagos, day! Kumuton ko lang siya, niya! Salamat kay natabalon ko na ako sa man. Agi sa paglapdos ni Haring Bertagos dako. Sakita ba sa atong latigo niya oy. Oy, si Haring alastot ka na. Hala, natabas-tabas ang unya. Buhi lang gihapon. Daghan mamig kanya buhi basta gamahanan. Aw, si Haring alastot adi ay kay hari man siya. Patay, ang mga manggugubat ni Zeus. Nakitago, mudakan ko. Ay, nabaliso ko nga. Nagkakag sila gibitay na ko. Ambi ka ng ako mga matang espirituhanan! Dili, day ko! Kumuton, be! Buhi ka ng ako mga mata! Ako lang ang magkikaway ni Bakunawa, Prinsesa Hestia! Ihatag na ko ang espadang itom! Naman sa kinig ako na yung tangan. Ganun niya ako din ninapita. Kauban ko kaganina si Prinsesa Hestia. Ano kalitang anawa? Anawa ko na ikita si Prinsesa Hestia. Ambi ka ng espadang itom, Prinsesa Hestia! Ako nang utapos si Bakunawa! Ihatag na ka na kong espadang itom! Ihatag na ka na ko! Ambi! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.